Igsoon importante kaayo nga ato gayong batunan ang Espiritu sa Dios. Tungod kay kung dili nato kini batunan, dili gayud nato madawat ang gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Unang Korinto 2 bersikulo 14. Apan ang tawo nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong paagi. Mao na igsuon importante kaayo nga atong batunan ang Espiritu sa Dios aron atong maangkon ang mga gasa nga gikan gayud sa Espiritu sa Dios. Tungod kay kung wala nato ang Espiritu sa Dios, maglisod gyud kita og sabot sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan. Sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, importante kaayo nga atong batunan ang Espiritu sa Dios. Tungod kay kung wala nato ang Espiritu sa Dios, maglisod gyud kita og sabot kung unsaon pagkinabuhi niini nga kalibutan. Ug alang kanato binuang kining tanan, ug alang kanato dili tinuod ang tanan kung ang Espiritu sa Dios wala kanato. Apan ang kadtong mudawat og mutuo sa Espiritu sa Dios, importante gayud kini kaayo nga mabatunan sa pagkinabuhi nini nga kalibutan isip mga anak sa Dios. Tungod kay kining tanan igsuon, matugkad lang gayud kini diha sa espirituhanong paagi. Maong og wala kanimo ang Espiritu sa Dios, dili gayud ka makatugkad niini. Amen. God bless sa tanan.